Ambahan, pasayang luwa sila kay wala sila masayaw sa ilang ginawa. Palihu, manindu. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumalan sa Lucas. Unya, ipatawag ni Pilato ang kadakuan sa mga pare, ang mga punuan o ang mga tao nga giinan sila. Inyong gidala kanako kining tawhana, ug miingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tao. Giimbestigaran ko siya dinhi sa inyong atubangan, apan nakaplagan ko nga dili siya sad-an sa bisan unsa nga dautang-utang nga gisumpong ninyo bato kaniya. Magtingog ang kaniadtong mananghigala, dili na mutunol og sud-an ang kanhi ay suod nga managsilingan. Dili na mag-istorya ang unta dugay ng kauban sa barkada. Sama sa grupo nga akong nailhan, nga suod kaayo kaniadto, nabuak ang ilang dugay na kaayong panaghigalaay tungod lang kay lain-lain silang politiko nga nilabanan. Nisulod ang garbo. Nabuyan ang sakit ng mga istorya sa laptod ng pagkasulti, nag-away sila. Sakit palandungon nga nabungkag ang ilang grupo tungod sa ilang paglabanay sa mga politiko nga wala nagganit sila mailhi. Kung musulod na gani ang sala, manimta na dayon ang pinagsamahan. Lahit mi, lahit mo, lahit ra. Imbis taytayan ang sala magtukod hinuon o tag-as na kural na mababag sa atong mainitong pagtibaya sa usap-usap. Kung ang tao mahimo ng sila, kung kini mahilayo na sa Ginoo, ang tuburan sa kamatuburan, musunod na dayon ang pagdawat sa mga sayop na pagtuo. Sin makes us people of delusions out of touch with reality. O gipangayo ang pasaylo o bagong sinugdanan. Samtang kita nagpahilayo gikan sa Ginoo o sa akong mga igsuon tungod sa akong mga sala, ang Diyos, diha kang Hesus, sa walay puas nagbira ka na to paduol balik kaniya. Nagdala ka na to balik sa tinugdan, sa kinabuhi o kamatuuran aron kita dili mamahimong sila. Aron kita mahiusa sa pag-usab, isip usa ka banay, isip pamilya, mausaray amahan, maukini ang atong kahupayan o paglaom. Diha kang Hesus. Karong adlawa, uban ka kanako ngadto sa paraiso. Palihu, manihu. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Nagtindog dito ang mga tao nga nagtuaw samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadaguan sa mga Hudiyo nga nag-ingon. Giluwas niya ang uban, paluwasa siya sa iyang kaugalingon kung siya mao ang Mesiyas nga pinili sa Diyos. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo, miduol sila o gitunulan siya bino o miingon. Ita ni Adinhe gisilutan sa maorang silot, apan ang silot na itong duha, angay ka na ito, kay gisilutan man kita sibo sa itong nabuhal. Apan siya walay sala. Umiingon siya kang Hesus, Hesus, hinong dumiintawan ako kung magharit ka na? Umiingon si Hesus kaniya,
sultihan ko ikaw, karong adlawa at tuka sa paraiso, uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Saigon ikaw, O Kristo. Niining tagnaa sa atong pag-ampo, napiton ko kamo sa pag-uban kanako o sa tibuok simbahan. Sa pagpamalandong niining mga makapatandog na kamatuuran na nagpadayag taliwala sa pagpinayuhay ng mga pulong talit sa usa ka nagbasol na makasasala o ni Jesus na nagbitay sa krus. Paminaw nato pag-ayo ang pagahinuklugan ang nagpahipit na kahulugan sa tubag ni Jesus ngadto sa usa ka makasasala nga nalyukop sa iyang mahigugmaong kaluoy. Si Jesus nagkanayon ngadto kaniya, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Una sa tanan, pinaagi niining maong mga pulong nga giluwatan sa atong Ginoong Jesus samtang nagbitay siya diha sa krus. Tataw nga nagpadayag ang kamubuton ingon man ang matuod nga kinaiya sa larawan sa Dios nga kaniadto dili unta makita sa mga mata sa tao. Abot nga nanurok ini kabuntag unya ubuswa malaya mamatay ini kahapon. Apan ganong nagkinabuhi man kita ng inyong kalibutan na itong ipuyan na daw po kita ng magamot o magpagyulin din. Ang atong mga pangunahuna o pagbati magdumili sa pagatubang sa kamaguguran na hamubo lamang ang mga takna o panahon sa atong kinabuhi. Kung nga umuabot gayon ang katapusan alam sa kanan, tungod ni ini, nahimong ipit sa atong kinaiya at pagbaton sa atong mga kabuyam pagkulang kung ilagina sa itong pagpakasala pinaagi sa Panginoon. Aduna pag-ugma. Ugma na kong magpagpo. Ugma na kong mangayaw pasayo. Ugma na kong mabalik sa sabatan sa Diyos. Apan minahalo kong kaisigunan. Inintak na sa itong pagpamalandong sa itong Ginoong Jesus. Mipahinomdong kanato unsa ka mahinomdanon sa takna na mao ang karon. Karon ang takna sa pagbuhat sa maayo ug angay. Karon ang maayo nga takna sa pagbuyo ug pinabuhi nga angay isip mga sinatog nga anak sa Dios. Karon ang takna nga diin nagpahinumdum ug nagdasig si Jesus sa atong tanan sa pagpunting sa atong pinabuhi ug mga pagpaningkam samtang aniya pagkitan ni kalibutan. Alam niya ang paraiso, may andam, alam sa nagpasok na katawan. Pusa, kung karong adlawa, kanungong kita sa iyong tingog, dili unta nato patigahon ang atong mga kasintas.
niya ang imong anak. Anak, aniya ang imong inahan. Paliko, manito. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaan ikaw, o Ginoo. Duol sa krus si Jesus, nagbarog ang iyang inahan, gayod suod sa iyang inahan. Si Maria ang asawa ni Cleopas, o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, o ang sa iyang kinunan, na iyang imahan na nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan. Babae, aniya ang imong anak. Ong miingon siya sa iyang tinunan. Anak, aniya ang imong inahan. Og sukad niya ito, ipatikon si Maria pagpuyo sa tinunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sakit kaayo panandungon kung ang usa ka inahan magsutom sa mga pag-anto sa iyang anak. Isip usa ka inahan mubati usap siya sa mga kasakit sa iyang anak. Matod pa, alangan na nagsumpay man ang pusod sa inahan o anak. Tinuod ka na, nga kung ang anak mo sinati o mga kalisod, kasakit o mga pag-antos. Ang inahan ko sa muhi agong pod sa samang kasinatian, daw nahiusa ang ilang mga pagbati. Babae, aniya ang imong anak. Anak, aniya ang imong inahan. Kiniya mga pulong na gilitok ni Jesus sa dihang nakita niya ang iyang inahan. Saktang nagbitay siya sa krus. Unsang hakasakit ang gibati ni Santa Maria sa pagkakita niya sa iyang anak na gilansang. Apan kining tanan iyang gidawat sa tumang pagpaubos, agi ug pagtuman sa kabubuton sa Dios. Sa dihang ipahibalo sa anghel nga si Maria manampo ni Jesus, na pamalandungan niya nga bugat gayon ang dangatan sa iyang anak. Apan iyang kining tanan gidawat kay nakahibalo siya nga pinagi sa iyang anak. Makabaton o kinabuhi ang kalibutan. Apandili usap nato'y kalimod nga nahiagong sa tumang kasakit ang mahal nga beren. Sa dihang nagsutong siya sa iyang anak nga si Jesucristo, atong Ginoo, nga nag-antos samtang nagbithay sa krus. Gibati usap ni Santa Maria ang kapait o ang kasakit nagitagang taman sa atong Ginoo. Alang kang Santa Maria, lisod kining dawaton ug tugkaron. Dili ba nang iyang anak nga si Jesus mauman ang anak sa Dios nga labing halangdon? Dili ba nga kining iyang anak pinananggga man sa iyang amahan? Apan ngano karon napuno naman sa mga samad, labon ug buno, ug natamog ang hubong kalawas sa sikot ug dugo, ug ilansang pagyod sa krus. Siya ngadto sa iyang mga tinunan nga gimahan, aniya ang imong inahan. Ug sukad niadto gipatipo na sa Santa Maria pagpuyo sa mga tinunan. Kini nagpasabot nga apil sa mga katapusang pulong sa atong Ginoo, mao ang pagpagbilin kang Santa Maria ngadto sa iyang mga tinun-an aron mahimo sa inahan sa maong tinun-an. Gihatag sa atong Ginoo si Santa Maria sa simbahan aron mahimo iyang inahan.
gihatag si Santa Maria nga rika nato aron mahimong atong inahan usab o aron mukuyog sa atong panaw isip mga tinubos sa atong Ginoo. Nining panahuna di nakatawan sa kalibutan nakatubang sa nakadaiyang mga hulga sa kinabuhi, mga sakit, pandemya, mga katalagman o giyera. Diliyunta na ito kalintan na doon na kita ay inahan si Santa Maria. Nga sa ato pa, Diyos ko, Diyos ko, nganong gibiyangan mo ako? Ngadto sa mga nabel ni Jesus. O mingon, abitan ako tatong manawag ba si Iyas aron pagkuha kaniya gikan sa krus. Si Jesus misinggit o kuso o namatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ka, O Kristo. Atong ginawa sa Kristo nga naghimutas dito sa cross. Nagkakaplag o kusog sa pasingkit sa basog na tingo. Eli, Eli, lema sa baktani. Kasama pa, Diyos ko, Diyos ko, nganong yaan mo ako? Kini pipila ka mga pulong nga nalitog ni Jesus nagpanalayag og laog nga pagpati sa bukos nga pagkahimulat. Mga inhospisya, mga panagtingkil, mga giyera o pagsabwag o sayo. Tugutan pa ba nato ang kapong sa sala na magdumala gihapon ka nato na kita ang mga inhon sa kasakit o kalisod sa atong isikataw? Ipahinugtubagan kita ni San Pablo. Maumalusap kita, bisan daghan o sara, nakalawas diha ka Kristo. Huwag ang matag sa kanan isikabahin ang usa sa usa. Romans chapter 12 verse 5. Isip usa ka lawas ni Kristo. Kita ang ngayon gayon na magtinabangay sa matag-usa aron
nga walay tao nga mupati nga gibiyaan sila sa Dios. Giuhaw ako kung kay ang tao matatalimbano sila usab magapuyo magkonsultahay ug magila sa matag katungod ug mga katungdanan pagkahaw-aw pagkauhaw daghan karon ang magkabangi tungod sa yuta ug utlanan mga igsuon nga magkihaanay tungod sa mga kaptangan ug katigayunan hain naman ang pagsinabtanay ug kaanay sa paglabay sa taas nga kutay sa panahon ipalanog kining maong mensahe pinasubay sa balaang kasulatan nga nag-ingon pagkaayo o pagkaanindot kung magkahiusa pagbuyo ang katauhan ingon sa mga igsuon kita usara diha ni Kristo o kita makabaton o tinuod ng katagbawan diha kaniya giuhaw ako pagkaanindot ka ha kung ang maong kauhaw kauhaw sa presensya ni Kristo diha sa atong kinabuhi sa atong katilingban sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Di mayanap ikaw ang Diyos. Dito may usa ka panagsan nga puno sa suga. O nagtunlog sila ug ispungha sa suga. O gibutang sa usa ka sanga sa isubo o iisa nila kiningadto sa iyang baba. Humay makatilaw si Jesus sa suka. Natapos na apan dili katapusan kay ikaunong paman sa katapusang pito ka mga pulong nagituaw ni Jesus dito sa balabat sa krus. Kung sumagong es, kung sa ako pa, natapos na. Apan padayo ta, natapos na. Apan masara ikon, gihapon kita, natapos na apan ilho nato siya nga diha sa pagtuaw ni Kristo. Natapos na iyang gisinggit nga natapos na ang sala ug iluwas na kita niya. Mga igsoon, dungkon nato siya. Tapuson ang pagpakasala. Sugdan ta ang pagkinunsol ug gaksun ang bagong sinugdanan. Kristo, balaan Espiritu ug ang amahan ng atong Ginoo. Amen. Ang kadatang atong kalibutan.
sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaman ikaw, O Diyos. Mga alas 12 ang takna kadto sa dihang ihunong pagdanag ang adlaw o pitapon ang kangit-ngit sa tibok kayutaan hangtod sa alas 3. O napikas ang tabir nga nagbitay dito sa templo. O niya misinggit si Jesus sa makusog na tiyo. Diha mismo sa mga pulong ni Jesus, amahan ko, sa imong mga kamot, itugyan ko ang among espiritu. Ang tiyabang sa Ginoo sa katapusang higayon sa iyang mga gininhawa, nagpadayag at kinatabok ang pagtaan. Isip lungsod sa Diyos sa hinuusang tingo, among amahan sa imong mga kamot, itugyan namo ang imong espiritu.